Balita mga kabisdak, unta na mo sa ayos nga lugar. Ako diri hapsayra sa kanindot sa panahon, kapaan tanig sa bawron. Maong ilabay na to mga kailangunon kana ipang bundak tanan, mura sakit man si mong buot nga gisugo kakaron. Pero kapaon gyapon nato ni pagluto ron mo nang hugasan tanani kay para makasugod ta. Nya, sugod taghiwa mga kabisdak. Kay murag dusla na jud kayo ba. Unya, sa makita ninyo, murag ubay-ubay po tag mga ingredients kay magsigang ragutag baboy ron kanang inato lang jud nga sinigang ba. Maong di na angay detalye ni kay kabalo naman jud mo ani, basic naman kani nga luto in tawon ay. Biski ako kaya ko ni piyongan pagluto ba. Pero siya ang kulyuhan akong paluton kay magpiyong man ko. Nya aslo mo na tunig taman mga kabisdak kanang sa sobra gud ka aslo ultimo si Mamidi ba makaingon na lag kisa begluto ani. Asluma ba? Diba? Love de kay Mami, di si masumbagan ta sa anak ato. Unya, balik ta sa pagluto. Ya, hiwa lang padayon dira. Focus ta sa tong goal karon kay dusla na jud kayo. Lami ba kay panahon kay ulan-ulan nya hasta kahangin. Pero usbon ako mga kabisda ka, di na jud ako ni madetalye pagluto kay kita man halos tanan kabalo na muluto ani, sagol ra gud tanan diya god nya. Lalo pangambog ra gud nato ning sudan na to ron. Kay panagsarap pud biya ta makakarne no, sabaw sinigang pa jud. Diba? Mga hanginon ra jud kayo mi. Kada ko sa kahanginon bisag naglisod na hilas mi. Daw gyapon. Nya ato na butang atong cute kayo nga butin diya nga kabisdak, diba? Kapa kay murag Spider-Man ba? Butang din atong spaceship o sugod tagluto. O diba? Dako kay lutuanan, gamay kay butin. Pero power ya po na bisang gamay-gamay na but nga ding mantika sa baboy nya gamay ra gud ang mantika gud nya lunod ng baboy nya sagol na mga lamas diya. Ako trip jud ako ng mga kabisdak kanang lutoon lang gamay ang baboy ba nya takilid na botang ato ng sibuyas, kamatis o luya para sabay na nato naggisa. Ana ra na kasimple ya taud-taud butang dayon ni muna tanan dira mga sabay gusto ni butang de gusto nyo kanang mga tanom ni mama butang ko na ba ubay-ubay na ba yung sukulent ni mama dia oh di ba kapa pa kami butangan no mga taklo mo murag spaceship oh lupad man ni taud-taud ba nya tuwaran ng gabrihan dia kay ba giigang na sa sulod ang atong baboy ba saon na lang si manluod nya oy medyo igang man butangan na nagtubig para mo relax pud siya. Lami iyang staycation diya sulod sa lutoanan ba kay taw-taw na butang man natutong kalo sa tong spaceship nato. Di ba gikaluan na abrihan day nato o turag gabukal na fights na ni pwede na ta magpudpanda ron. Butangan lang na itong mga pang mix diya nga powder o ramo aslom yun ya butang na tanang gulay tang ng batong talong okra gusto mo na santan diya gumamila butang po na ako naglagot ko ba gutom na kayon sa nang orasa. Ay kung wala lagi ko gibadlong diri, di sukulin sa kong mama, gibutang, gilunod ko na na, pati paso ba. Hasta na jud biyang humuta diya nya di ba butangan niya tong iced tea para tamis-tamis gamay ba. Di ba? Kapa na kayo, lami na kay tanawon Gamay na lang jud, gamay na lang magpapudpanda na jud ko ani. Isa pud sa nakalami ani mga kabisdak kanang halang-halang gud mo butangan ta nagsili nya taud-taud ani butangan pud na kunig kaning kangkong para bisa pagtaba ang ato ang gibutang na baboy diha bisa pag ma-high blood ta healthy gyapon ta kay na may gulay di ba healthy nga high blood okay ra na kay mag-inom ang tagtambal karon di ba kapa kayo unya halo-halo ra na gamay ang bahaw dito sa sulod na kulba-kulbaan na kay pildi na pud jud ang bahaw ning lakihan ni kay medyo gikapa-kapaan yun pagluto tanawa gunaw hasta kanindot na lami na kayo ang kulyuhan dito mura nagmabuang ba hinulatan ang tambok ana mga kabisdak power kayo matik maintenance inom mga boss comment down below sa inyong gusto atuan or lutoon daghang salamat sunod na pod.